patuboa ang pulong sa Ginoo diha sa imong kinabuhi aron duna kay magamit sa pagpaambit mahitungod sa Ginoo ngadto sa uban, duna kay magamit sa pagpanudlo o pagpanambag ngadto sa uban. Sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga Colosas kapitulo 3 versikulo 16. So kinahanglan nato ni gamiton ang pulong sa Ginoo para paambit sa gugma sa Dios o sa tanan mahitungod sa Ginoo ngadto sa uban. Karon himo nato ning trivia aron mahibawan nato og doon na puputay bisan sa simple kaayo nga mga butang doon natin nahibawan mahitungod sa Biblia. So unang pangutana ang tubag ngalan og tao. Kinsa man ang natao, kinsa man atong gisaulog ang iyang pagkatao karong panahona, siya ang tawag na tog reason of all the seasons. Ang iyang ngalan buot pasabot, siya mao ang manluluwas. Ang tubag Jesus, di ba? Kaduhang pangutana ang hint ani ngalan sa lugar. So di sa man siya natao, di sa man natao si Jesus. Ang tubag Bethlehem. Ikatulong pangutana kung isulti ang Bible text nga isulti nimo ang event or phenomenon. Juan kapitulo 1 versikulo 1. So may tubag. Ang tubag sa sinugdan mao ang pulong uban sa Ginoo ug ang pulong mao ang Ginoo. Mao ni ang version ni Juan sa kanang padayag sa paghulagway sa pagkatao sa ato ang manunubos nga si Jesucristo, nga si Jesus diha na daan bisan pa sa sinugdan, bisan pa sa wala pa buhata ang tanan dinhi sa kalibutan. Subot pasabot nga si Jesus ug ang Dios nga man usara. Unya kanang karon gikinahanglan yun nato nga doon natay mahibaw-an aning Biblia kay unsa man nato pagtudlo sa uban mahitungod sa Ginoo kung latay kabang kaaga ni ini. Ang Biblia man magamit man gyud nato ni paambit pagtudlo sa uban mahitungod sa Ginoo, pagdasig sa uban nga puy-an pod ang pulong sa Ginoo. Kay ang Ginoo nagpakatao, hingambit sa ato ang pagkatao kay aron kitang mga tao makaambit sa iyang pagkaginoo. Mao na nga gamiton nato ning pulong sa Ginoo sa pagpanudlo mahitungod sa Ginoo ngadto sa uban.